lakbay Katoliko, mayong gabi ka natong tanan. Sugot-isgot na punta ha. Kini daing mag sign of the cross ta no. Dili lang ni ingon nga kana makita na tos exorcism nga palayas mga demonyo. Dili lang na kana mo ato ang ginahatagan og importansya nganong kinahanglan manguros tang Katoliko. Kung dili nay mga pipila ka mga dagko nga mga butang o dagko nga mga kahulugan sa atong kinabuhi, sa atong kalag nganong manguros gyud ta kita nga mga Katoliko. Number 1, it reminds us no, nagpahinumdom kana nato sa atong pagkabinunyagan isip Katoliko. Si Kristo mingon San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og gimuha sila akong mga tinunan og bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Gilitok gina ni Kristo ng tulo ka buok, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So it reminds us sa atong pagkabinunyagan diha sa simbahan na gitukod ni Kristo. Ikaduha, ato gud mismo nga gipublic, gilitok na to in public. Oh, di ba? Gisangyaw na to in public ang tulo ka persona sa usa lamang ka Dios. In short, gipublic na to og pasigarbo ang Santissima Trinidad nga maoy naghatag og kinabuhi sa atong simbahan. Si Kristo naghatag ng kinabuhi sa atong simbahan. Andi sa Amahan, di ba? Oh, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo, kanang tulo. Unya, gawas pa ana, gihimaya nato, gisimba nato, kay kini manguros ta. That is also a shortest form of worshiping God. Nanggingon nga ang Dios anywhere bisan asa na mo nang bisag asa ta pwede manguros. Dayon kining ikaduha, nagpahinumdom kana nato sa pagkatinubos nato diha sa ato mga kasalanan gitubos tas Ginoo ito sa krus. Mao na nga kanang krus ang mensahe ana niingon si San Pablo sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18, ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, binuang sa mga taong wala naluwas, apan alang ka natong giluwas kini gahom sa Dios. Mao na di kita maulaw manguros kay nga naman ingon pa ni San Pablo sa Biblia sa King James Version, Galacia kapitulo 6 bersikulo 17, busa ayaw na akong ipasamok ni bisan kinsang tao kay gidala ko na sa akong lawas ang mga timaan sa marka ni Hesus. Di good angay pwede nga ipasamok. Gipasigarbo gyud ni San Pablo ang pagpanguros. Mao nang ayaw mo kaulaw manguros in public ha, kay dako gyud ay nag meaning sa atong kinabuhi ug dili lang day na ingon nga kanang moingon tag palayas-layas demonyo kanang makita na to sa mga exorcism ministry ba. So mao na ang although apil gihapon na siya no, gahom ko na sa Dios mo na mga yawa mahadlok mabitaw ni nga mga dili Katoliko di manguros. Ala bantay din mo o nang di po sila mukulintasog ingon ani daghan po mga kaso nga mga napusis mahadlok din sila ani labi na kaning mga relic na to. Okay, so inana na siya. God bless.